Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ug ngano makamao mang musulti ang mga tao? Gamhanan gyud ning Ginoo na. Lord, gamhanan man gyud ka. Mituo man ko nimo. Mo request ko nimo Lord ha. Request man ning ako kung imong ihatag. Malipayon o pasalamaton kay ko nimo. Lord, mahimong pakiton ko nimo kinsa ang akong amahan. Basi na di ay nga siya malon panggaon ko dili sama ni Mama Carmela nga gibaliwala lang ko niya. Ikasilagan ko niya Lord. Isa ka na lang Lord. Usa lang ka request. Please. Agay. Kasakit sa kong gilabay kong bato. Dugo. Nagkadugo ang akong Naingon sa bato ang uni, agapito na akong gilabay. Kutasan din agad ay. Unong sa ko. Ligawan ako. Lah, butik ka sa barangay. Ang pengon din eh. Yay. Ay, Clintoy! Anong naglag-lag pa magkarurasa? Palit yung paan, sir. Wala to sa inyo! Dakpon ka na mo ron! Hasta palit yung paan, yung napon. Hayamang pani mong ipalit! Huwag malagi! Huwag magkikipit-pit! Ako nang kikaon. Ano naman, di pwede. Sipat. Huwag ka tingog. Aw na, nabutangan nagtambal ang samad sa imong o agapito. Ugma ato nang ipatanaw sa doktor sa health center. Kinsa ka itong naglabay na ko lalado Lord? Ay, nakakita ka des naglabay ni mong bato. Nakakita pero nidagan man. Pastilan, Dolor. Nga bang naa may tao nga ganahang manghilabot sa iyang isig kaingon? Oh, nanay nagrubi nga mga tanod, pangutanon ako. Sir! Sir! Sa problema, Sir, kaning si Agapito ba? Nasamad ang o kay gilabay og bato. unsa? Uy, sa may naglabay ni mo, Agapito? Ako kita naong sir kay nidagan man. As kabuang Buang ang akong apo, sir. dili ng dolor. Among nagyan sa Clintoy sa skina. Daan pa ko, nagduda ko niya. Awa na'y lain. Siya mo naglabay bato sa akong apo. Dakpa na ninyo sa Clintoy, sir. Yay. Ang butik si barangay ni Hunong tong sumbay. Nganong ka? Ayo! Yung tanod ay. Di kong tubag. Uy! Hey! Ayo! Bada mo niya. Buntagan mo nagsangpit ako. Di ito mo ablihan. Mas ways buntag. Ito na ang balik kong tinas Clintoy. Tara. Para sa itong pagrubing. Dito ginis Clintoy na. Liwat yung kaya samahan. Nagtuo tingali nga mga gahi sila. Ha! Anaw na itong unsa sila kagahi. Suot sa buntag. Gawas ko sa bando mo ron, may klase. Ang siyat-siyat ko sa usok karing kilid sa baskitan silang may Justin. Nyapit ako sudan sa gawas. Hindayin akong balik din eh.
Ay, yung kas Daddy Picto ay. Sige, siya dugay mo uli na. Sige, May buntag, Dok Lintoy. lah, kamu? Oh, kami ni. Dinimi kami pero wamang ka mga bli. Di ba may nga nakasasod kay hayag pang inyong suga? Na, ubana mo sa tanod sa office. Kay doon na kisa. Kaligo na nagapito kay madotag sentro. Nakaligo naman ko lala. Aw, mauba. Sayo man kong nagmatalala. Naligo na lang ko. Anahala. Paabot ako kay maligo sa ako. Lingkod. Lingkod, Lintoy, lingkod. Balong di ko, di pwede? Pwede kayo, pero lingkod lang. Pag pinagkahira sa mong uwa, kay niyakas pisina na mo. Mag-usok opisina ha. Lingkod! Subog na mo sa atis na bulidi. Sumbong dito! Mami madlok! Subog na mo Daddy Picto, kumuli to. Uy, may gadlo ka, ha? Nga nung gilabay na mo bato gabi si Kapito? La, namasangil mo. Ay, pag guryo-guryo na Clintoy, klaro na lang kayo nga ikaw ang naglabay og bato ni Kapito. Nasamad kini og nagdugo. Aw, natural magdugo kayo na sambal man. Ha? Sorry ay. Ay, may bugal-bugal ni ha, Clintoy. Dali agapito. Musaka ta sa health center. Nana kang doktor lala. Aw, basin. Kung wa pa aw ato lang huwaton aron matanaw ng imong samad. Sao baya na? Gunit na ko lala. Kaya naglisod kag tikanda. Gunit na ko lala, dulur. Tug-an na lang, Clintoy. Angko na lang. Inyo ko pugso ng putukan. Ano mahuman na tayo ni? Ayaw pagutan na, o putukan na, or mahumal ta. Kapoy! Ay, kutasya gid. Ay, may buntag! Naan na ang doktor? Naana, Dolor. Ay, salamat kay nanadi ay si Dok. Ay, agapito, dali, masurda. Dali. Pauli na ko eh. Kutubay ko na. Makauli ka na kung musulti ka sa tinood, Clintoy. Wala ko naglamay bato na kapito. Santaray. Tanggahiya, gaw. Ilaptikan ko ng ubul-ubul mong buwanga ka na. Ilaptikan. Baka kung sakay ka na. Katong nagyan ka na mo gabi sa skina. Dito kagi ka na tos baskitan, di ba? No. Kailan ka magpatupan? Wa kami atos bikirigbi eh. Ay, baon ka. Yanto na mo gabi ang bikire. Di pangutana na mo ang tindira dito ug matod pa niya. Wa ka mo adto aron mo palitupan. Hinay lang ka na og lala. Hapit na tayo abot sa ubos. Ups, hinay. Ups. Ay, salamat, Senyor Santo Niño. Gamay ra di agsama din imong o agapito. Way angay kabalakan matod pa ni Doc. Pero napahak lala. Ay, sagdais na lang na. Kitupihan raman naggamay ni Doc aron mabutangan og bandage og dili maabugan ang samad. Anong pagsunod ko ninyo? Hindi. Lala, tingong marunong ni Clinton. Taray. Ay, nagigloglot. Hindi. Napsus, kumutong ko na rong liog na mong galagong buwanga ka. Wa ka musulti na mo nga ikaw ang naglabay og bato gabi kang agapito. Pero tug-an na lang, Clintoy. Sir! Ay, nang dolor, nang. May kiniya mo. Dito mis taas, sir, ni Doc. Oh, Ay na, gidresingan ni Doc ang samad sa akong apo. Pahak na ka na kapito. Pahak. Balyon. Hakpa. Nalipay ka, Clintoy. Lipay kay. Nagkain ko si mo. Bisag. Layo ko ni mo. aman na ka. Sir. Saan mo ka? Subukan ni SWD ron. Gahi kag o pasultihon nga ikaw ang naglabay bato kang agapito. Karon misulti na juga tinol, Clintoy. Antay! Sir. Buhi ilan na si Clintoy. Naglagot ko niya.
Pagay-gahi! Di na mag-yung gahi! Ah! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!